Yes, so mag-ibig sa tanan ng magsuod. Amen! Hallelujah. So, kung pahinumdog balik nung ang dihog mo, dyan mo tudlo sa tua. So, dili na ako. Sa akong kagaling kung dili, dyan ko maka-convince with mo ang maminaw. Diba? It is the anointing who teaches us according to in the book of John. No? Dihog sa balaan ng Espiritu mo yung mutudlo sa tua. Hallelujah. So, andam na protection. Hallelujah. No, so, atong topic karong gabi una, kuani siya, the glorious Jesus on the Mount of Prayer. Ang mahimayaong Jesus dito sa bungtod sa alampuanan. Bungtod nga alampuanan. So, sa another paghubad nini, the transfiguration of Jesus. Hallelujah. Kisa na may nakabasa na ang pag-usab sa panagway ni Jesus. Nausab nga panagway ni Jesus pero unsa ang sekreto ato. Hallelujah. No, dito ta sa Lucas. Ani ta diri sa Lucas, no? Before we start to mag-praise ata, hallelujah. Ato kalimtan ang prayer, hallelujah. Father, I thank you, Lord, for this night, you know. Father, I pray, O Lord, for your grace to teach your word, grace to preach your word, O God. Lord, I pray, Abba, na ikaw, Lord, maga-rule over nining a place, every mind, every heart, Holy Spirit, in the name of Jesus, Father, support your sons tonight. Support your son, O Lord, tonight, O God. Lord, I believe, O God, Lord, hallelujah. Lord, you will honor your son, O God, Lord. Lord, you will never leave nor forsake your son, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, for this night, O God, for this in this place, O God. I pray that the anointing, O God, Lord, even, Lord, your presence, Lord, mo'y mo ipailalum kini nga congregation, nini nga family, nini nga meeting, Ginoo. In the name of Jesus, walay lain, Lord, nga angayan sa tanan na panikaw lamang, Jesus. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Hallelujah. So, the glorious Jesus dito sa bungtod, alampuanan. Hallelujah. So kini nga revelation about ni Jesus Christ gitago ni sa mga disciples. Wala ni ningon sila nga ayos ani ingon sa dili pa mabut ang katna. Tadihan nga nakita nila si Jesus nga bidanag visible glory of God nagmanifest sa kinabuhi ni Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. No, sa Lucas ana ta sa Lucas 9:28-29. Hallelujah. Thank you Jesus. Luke 9:28-29 nga verse. Akong basahon igsuon, no? Susunod lang mo sa inyong mga mata diya sa inyong Biblia. Mga usa ka semana human si Jesus magsulti niini mga butanga. Gidala niya si Pedro, si Juan, si Santiago ug nanungas sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nag-ampo siya, nausab ang iyang panagway ug misilaw sa kaputi ang iyang sapot. Hallelujah. Hallelujah. Sa uban nga book Ikson, miingon dito nga, kining kaputi sa sapot ni Jesus, walay bisan o sang sabon nga makapaputi. Hallelujah. Hallelujah. Balaan kini nga pagpadayag sa himaya sa Dios. Hallelujah. Thank you sa imong word, O God. No? Sumuni ang importante, Ikson, pinaka-importante sa atong kinabuhi, magbatunta og lifestyle na prayer life. Estilo sa kinabuhi nga mainampuon. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. So, kini nga text to Ikson, sa New Testament, si Jesus is the representor sa New Covenant. Amen. Hallelujah. Final Covenant. Fixed and final Covenant. Siya mo ay nag-represent. Hallelujah. Bago nga Covenant. Pinasahi nga Covenant. Maayo nga Covenant kung ikumpira sa daan nga Covenant. So, while he was praying, no, he transformed into glorious. Nausab siya ngadto sa mahimayaon. Hallelujah. Atong tanawon ang kinabuhi ni Moises, no, sa Old Testament as a representor sa Old Testament nga covenant. Sa Old Testament nga akaraan nga kasabutan sa Dios nga si Moises ang nagrepresent, no. So ana ta diya sa kuan sa diya ta sa Exodo 34:29. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Exodo, akong balikon, Exodo 34:29. Nana mo, Dexon? No, akong basahon lang, no? 34:29. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai, nga nagdala sa duha kapapal nga gisulatan sa napulo kasugo, wala siya masayod nga nagdanag day ang iyang nawong gumikan sa iyang pagpakisulti sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Before nga nitabo igsuon, Moises fasted 40 days, 40 nights, 2 times. In other nga mga, at sa uban nga mga scholar, nag-ingon sila nga 3 times nga nigibuhat. Basta Bible nga, nabasa na ko, 2 times lang nga nigibuhat, 40 days, 40 nights without food and drink.
So this is a dry fast, supernatural fasting. Dry fast man, no food and no water. Gisustain siya ni Lord tungod kay naa siya sa ilalom sa presensya sa Dios. So even Moises, wala siya masayod nga midanag ang iyang nawong tungod sa iyang pakisulti sa Dios. Hallelujah. Unsa kanindo ti aging igsuon na naatay time diya sa presensya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. So knowing the word, pagkasayod na to, ang pagkahibalo na to sa pulong sa Ginoo, dili pa paigo. Hallelujah. Kining istorya ni Moises igsuon, wala siya masayod lang sa pulong. Apan nakita niya mismo face to face ang pulong. Amen. Nakigsulti sa mismo sa pulong. This is encounter of Moises, the word. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Amen. Knowing the word is not enough. Hallelujah. Dili pa paigo. Na sinati mismo ni Moises, face to face nakigsulti kaniya ang pulong. Hallelujah. Pinaagi sa prayer. Amen. Hallelujah. Even we memorize the word without prayer, ang atong kinabuhi di din mausab. Ang rason igsuon nga nung gisulat ang pulong, tanawa gani ng human o priest ang alagad sa Ginoo, human o wali, kung saan niyong buhati. Lord, tabangi ko nga ako itong ma-apply. The secret of Jesus, the secret of Moses, nga nung nabit-bit nila ni Maya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus, sa imong revelation, Lord. Salamat sa imong mga pulong, Ginoo. Hallelujah. So, sama sa akong na nasulti igsuon dito sa interno, kini pulong sa Ginoo, muni ang gate, muni ang portal, aron ma-encounter na to ang Ginoo. Hallelujah. So, sa diha nga example, akong example lang, no? Prayer and fasting. So, makadugag prayer and fasting, budagan ni mong una-una nga, mag-seek din ka sa Ginoo. So, ang word ni God, mag-motivate na to nga mag-seek siya. Amen. Hallelujah. So, very important kayo ang pulong sa Ginoo. Without the word of God, dili kita. Unsa kay pag-ampo nga atong masulti dito sa Christmas. Unsa ka atong masulti sa Ginoo? Unsa ka maka-desire magbakahata or maka-desire ba ta nga mag-seek sa iyang face kung wala ang word? Amen. Hallelujah. Thank you, Lord, no? Hallelujah. So, Moises nag-represent sa Old Covenant dili lamang sa tablet na stone batuban ang himaya sa Ginoo. With the glory of God. Hallelujah. So, iksoon dirita sa kwan. So, the important of prayer. Dirita sa 2 Corinthians 3:7. So, dirig isaysay ang karaan nga kasabutan sa Dios na si Moises may nag-represent and kita ng mga representante, final fixed covenant, kita mo ay representante. Hallelujah. Amen. Amen. Kita mo ay magpasundayag sa bago, nindot, final lang na covenant sa Dios. Hallelujah. So, Exodus, 2 Corinthians 3:7. Ako lang basahon, Exodus, no? Ang balaod nga gikulit diha sa mga papan nga bato gihatag uban sa masanag nga himaya sa Dios. Ug ang katawhan sa Israel wala makatutok sa nawong ni Moises kay suloro kay kini bisan ang kasanag nagkahanaw na. Kun ang balaod nga nagpahamtang ako ni padayon no Exodus, no? Kun ang balaod nga nagpahamtang sa kamatayon gihatag uban sa hilabiang kasulaw, mas masulaw pa unya ang iya sa espiritu. Hallelujah. Hallelujah. So, maunay good covenant, fixed and final covenant kitang maoy mo represent. Amen. We are the ambassador sa final nga panagsaad sa Dios ug kang Jesus. Hallelujah. Yeah. Dira sa 8 igsoon miingon siya. Nga mo to yang gingon sa 8 no, dira sa 11, padayon sa 11 no. Bak mampak lang sa 11. Kay kun katong milungtad lang sa makadyot adunay kasulaw. Unsa pa ka kasulaw kadtong mulungtad sa walay katapusan, the Holy Ghost. Dili kami 13, dili kami sama kang Moises nga nagtaptap siyang nawong aron ang katawan sa Israel dili makakita sa pagkawala sa nagkahanaw nga kasanag. Hallelujah. 18. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo. Pinaagi sa atong mga nawong nga dili tinaptapan. Busa gipangusab kita ngadto sa iya gayeng dagway sa labi pang dako nga himaya, ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu. Thank you, Lord. Praise the Lord Jesus.
igsoon, dalon ta mo igsoon kung unsaon na to nga makabatong magbitbit sa himaya sa Ginoo. Because igsoon, ang atong pagkasinati, kung ma-feel na to ang presence ni Lord, it doesn't mean nga powerful na ka. Hallelujah! Ma-feel na to ang presence ni Lord to satisfy our soul. To, kanabang matagbo ng atong kalagba, ang mga gusto sa atong kasing-kasing maayo. Ma-feel na to ang presence ni Lord nga muraog ang tanang problema, mga yugo sa atong kilabi, mawala, mabugto. But it doesn't mean nagkiri na ka sa power. Hallelujah! Experiencing the presence of God is different in living in the presence of God. Amen. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Dako kay kalainan igsuon nga masinati lang nimo ang presensya sa Ginoo kaysa mabuhi ka, nagkinabuhi ka diha sa presensya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Igsuon daghan kayo mga tao sa una sa New Testament while nga magminister si Jesus, encounter nila ang iyang presence. Pero naay pinasahi nga dusi nga nagpabilin sa presensya. Hallelujah. Na ay dusi nga nagpabilin siyang presensya. Ikaw ba na igsoon? Hallelujah. Amen. Naninguha ba ka nga magpabilin sa iyang presensya? Kinasayod ko igsoon, ang revival mag-una ni sa sunod. Kung dili na ito masustain, dili na ito kayang atimanon ang atong lawak, ang atong personal nga pakirelasyon sa Ginoo, usakay may itsura kung ang revival may pagbukal. Basin makurap ang revival. Basin nga mahimo ng vain glory sa tuwa ng himaya. Basin mawala na itong time sa Ginoo. Kaya tungod kay ministry na. No, so, ang gitudlo sa Ginoo sa ako ang i-practice ang presence sa Ginoo diya sa secret place. Hallelujah. Practicing the presence of God, inhabiting the presence of God in your secret place. Yes. Sa imong sikrito, nalawak, imong ginasudlan, imong ginapuyian ng presensya sa Ginoo. That's revival. Hallelujah, that's revival. Hallelujah. Revival, the change of mind, transform of heart. Hallelujah. Ang karakter ni Jesus makita sa itong kinabuhi. Hallelujah. So, ang pulong sa Ginoo, sa diya nga makadungo ko sa pulong sa Ginoo, murag yung pulang kaysa, kung di na ko i-press ang pagalingan. Nakadungo ko nga, Lord, dili ko, dili daw magbuhat ng immoralidad. So, nga kung bakit, Lord, tabaang nirgod ko nga, di na ko naman. Hallelujah. So kung wala tayo prayer life, bisan pag imuret ang mga ito. Ang himaya sa Ginoo, malisod kayo makita. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Diha sa presensya sa Ginoo, maunay mo usap sa tuwa. Sa presence si Lord. So unsa to ang, unsay, ganong midanag sa kasulaw ang naong ni Moises because he speak, nakigsulti siya sa Dios. Nakigsulti lang sa Dios. Hallelujah. Ang atong pag-study sa word ni God, dili ni siya common things nga nagbasa lang ta og storya. In the beginning was the word. Amen. Hallelujah. Kabalo na mo na igsoon. In the word was with God, in the word was God. Amen. Hallelujah. So it's not enough igsoon nga ma-experience na atong presence. Amen. Amen. Living in the presence is enough. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you Lord Jesus, no? So as a minister of a new covenant, no? Kita maninguha gitag encounter sa Ginoo. Remember Paul na unsa ka makasala. Just one encounter with glorious Jesus. Na unsa bang iyang kinabuhi? Just one encounter sa mahimayaon ni Jesus na bago ang iyang kinabuhi. Nausab ang iyang mga desisyon. Nagpagamit sa Ginoo. Iya yung gibiyaan ng iyang kaugalingan. Hallelujah. Something nga Hallelujah. Ay mga testimony no nga nakita nila nga masanag na Hesus. Ang ilang kinabuhi, wa dinosab. Pero katong mga nanay pulong sa Ginoo, isud kay usbon. Hallelujah. Prayer igsoon is the secret. Hallelujah. Yes, imong prayer life diha kay Hesus. Diha magpadayag ang Dios kinsa siya, diha magpadayag ang Dios kung unsa kanya gihigugma. Diha sa presensya sa Ginoo. In the time nga kapuyan ko, in the time nga nang gubot ang akong kinabuhi. Kanang murao kanang mga huna-huna na ako perti ng gubuta, ang dagan sa akong kinabuhi perti ng gubuta sa diha. Mabati lang na ako ang presensya sa Ginoo, mura ko gibungto ang mga tapos. Hallelujah. Magkalimtan ako tanang magkalimtan ako tanan akong naagian, mga kasakit. Kaya ang presensya sa Dios igsoon mao gid ay may moayo sa ato. Amen. Ihil ta sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. So ang Dios nagatawag sa ato diha gyud sa secret place.
Hallelujah, kung i-honor ang Biblia gatudlo sa tua, na kung mag-pray ta, adto ta sa sekreto nga dapit, sirad-an na to ang puntahan, makiksulti ta sa atong amahan nga dili makita. Hallelujah. Honoring God privately, ang Dios mo honor po di mo publicly. Yes. Hallelujah. Kung utahod ta sa Dios, mo honor ta sa calling ni Lord sa atong private nga kinabuhi, ikaw ra ang Dios, publicly, He will reward you. Hallelujah. Unsa giingon niya sa Mateo 6:6 atong masahod? Diya sa Mateo 6:6. Ministry reward lang ni sa imong intimacy. Amen. Hallelujah. Mateo 6:6. Sumuni ang sikreto. Hallelujah. John, Mateo 6:6. Unsa giingon da igsuon? No? Mateo 6:6. Apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto nya sirhi ang putahan o pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Yeah. Hallelujah. The Bible say, dag-ingon sa ang Biblia nga, God is a rewarder for those who diligently seek Him. Amen. Hallelujah. Akong balikon igsuon, ang three nga prinsipyo sa pagpangayo sa Ginoo, ang asking, lahi ang level sa asking kaysa seeking. Lahi ang level sa seeking kaysa knocking. Hallelujah. That's why soon, sa diya nga mag-seek ta, hindi pa paigo, naapay dinukdukay pa sa pultahan sa Dios. Hallelujah. Naapay mga pultahan sa imong kinabuhi nga wa pa good maabri. Hallelujah. So ang asking soon, tama na ito nga mga material, mga pleasures sa atong kinabuhi, masatisfied ta. Lord, cars, Lord, homes, Lord, usapan yung mga desire nga mga pleases sa atong flesh. Amen. Hallelujah. Maka-please or maka-hatag o gratification sa atong flesh. But when you say seeking, makalimta na ni mo itong asking. Hallelujah. Makalimta ni mo itong asking. Naana ka sa libil nga seeking the face of God. Nakalimta na ni mo itong mga butang. Nakalimta na ni mo itong mga tawhanon, mga plano sa kinabuhi. O nag-seek na ka sa will ni God sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Atong pakpakan, Jesus be. Hallelujah. Hallelujah. So, it means, kaning break to egsoon, mauna ni ang level sa nakin. Kabantay kami, mga itong mga kaigsoonan nga. Duso mo sa pag-ampo, duso mo. In the spirit realm, nag-knock na. Nangita ata, nag-knock pag yun. Hallelujah. So, mo to egsoon, ang tulo ka prinsipyo sa pagpangayo sa Ginoo. Dili tataman lang sa asking. Amen. Worldly things lang. Seeking the face of God, seeking the will of God, that's the second level of asking and knocking. Breakthrough na sa itong mga kinabuhi. Hallelujah. Breakthrough sa itong kinabuhi. Thank you, Jesus. Diya sa kuan, diya sa Sikan Corinto, no? O ikaduhang Corinto. Balikan na ito ang ikaduhang Corinto 3 City. O ikaduhang Corinto. Yes. Ikaduhang Corinto 18. Balikan na ito na siya. Sikan Corinthian 3:18. Thank you, Jesus. Ay mong pulong. Hallelujah. Akong basahon noon. Ako na akong basahon. Dili lang ko sa ikaduhang stanza kanang natulog. Tulungan ni ka bahin, no? So, kining tanan naglarawan sa kita tanan naglarawan sa maya sa Ginoo pinaagi sa atong mga nawong nga dili tinaptapan busa gipangusab kita ngadto sa iyang dagway sa labi pang dako nga himaya ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu. Hallelujah. Ubisan pag masayod ta kang Hesukristo kung dili nato maila ang iyang usak ang one of the Godhead which is the Holy Ghost. Dili fulfill ang word ni God sa atong kinabuhi. God is the Spirit. And those who worship Him must worship Him the Spirit and the truth, no? Sa ka-spiritong kamaturan. So what it means, iksoon, sa diha nga na-born again ka, dili na ka-born of flesh. You are sons and daughter of Spirit. Hallelujah. Sons and daughter of the Spirit because God is a Spirit. Hallelujah. Gireborn ta sa above. Not, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, if katong natao sa tawhanon, flesh. But katong natao sa Espiritu, Espiritu. That's why the Bible nag-ingon, we ought to walk in the Spirit. Hallelujah. Yes, magkinahanglan nga, unta, maglakaw ta diha sa balaan ng Espiritu. Amen. Diha sa Espiritu, not in this physical nga kalibutan. Ang atong prayer ikson, maunay pagsaka dito sa dapit nga Espirituhan nun. Amen. Hallelujah. Atong gipadikris ang atong pagkaunod nun. Amen. Ang atong carnality gisabdue na to through prayer. Amen. Amen. Hallelujah.
So it means igsoon, bisan pa og ang word lagi nga memorize nato, dili nimo overcome ang flesh kung wala ang prayer life. Hallelujah. Kaya kining prayer life, usa ang giingon sa Biblia, my spirit is willing but my flesh is weak. Hallelujah. Luya ang lawas. It means mas kusgan ang lawas kaysa spirit, kay bugati ang spirit, bugati ang lawas. So it means igsoon, ang makapatay lamang sa atong sin nature. Diha ra gyud sa presence. Diha ra gyud sa presence to prayer. So wala ang prayer, kusgan kana imong flesh. Ang gratification sa atong flesh pagka kusgana kayo. Even gani nga na-memorize nimo ang word nga niingon nga dili magpakasala, di na mo tatak sa imo inig-abot ana nga temptation. Because prayer mo na preparation nato before pa ang temptation. Hallelujah. So it means bisan pag na ang word ni God, kung wala ang prayer, how unsaon nato nga naatay energy nga ma-overcome ang temptation even nga naa natay word. Hallelujah. So that's why so tonight nga maghatag ang Dios og grasya tagsa-tagsa nato to build up our prayer life. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 5 minutes, 3 minutes nga prayer, you cannot command fire. 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes nga prayer, you cannot command fire. Fire of God is so heavy. Pagkabugata sa kalayo sa Ginoo, it take time nga kanang ma imo siyang mabitbit. Because carnality cannot contain the glory of God. Yeah. Even si Moises katong nga time encounter niya sa Ginoo, ang iyang asawa hindi ah. Yun san lang katong iyang asawa, wa gud iyang ibiling Jethro. Hallelujah. Ang pleasure sa iyang flesh disubdue sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. The word of God sa Exodus ni ingon nga God is a consuming fire. Hallelujah. Iksoon sa diha diay nganong midan-ag ni sila. Kay example iksoon kanang kalayo nga magdilaab. Bisa pag wala ka ni doon na layo ra ka, maapektuhan ka sa kalayo. Mamula ang imong nawong, mabati ni mo ang kainit. Hallelujah. Kato mga lagad sa Ginoo nga gainit, alam mo na kung asa nagapuyo. Hallelujah. Hallelujah. Mga alagad sa Ginoo nga gainit, gadilaab, kabalo na ka, asa gapuyo na. Hallelujah. Ang pulong sa Dios niingon nga, asa ang Dios siya gid ang dili mamatay ug nagpuyo siya sa dili maduol nga kahayag. Unapproachable light. He dwells in an approachable light. Dili maduol nga kahayag. Carnality cannot enter. Hallelujah. Dili masulod. Dili masudong sa carnality ang kahayag sa Dios. He dwells in an approachable light. Dili maduol nga kahayag. According to 1 Timothy 6:16. Hallelujah. 1 Timothy 6:16. So balik ta, God is a spirit. God is a spirit. Hallelujah. So, we are tripartite. We have body, soul, and spirit. Amen. Hallelujah. But God also manifests in 3 persons. Son, a Father, Son, and Holy Spirit. Hallelujah. So, atong isgutan ni si Holy Spirit, unsa ni siya? Because Holy Spirit is the innermost being of God. Hallelujah. 1 Corinthians 2. Siya ang pinakahiladman nga part sa Ginoo. Holy Spirit, Father and Son, pareha sila nga Dios. Sila pareha sila nga mga ulo sa Ginoo. They are Godhead. Hallelujah, no? 1 Corinthians 2 verses 10. Akong basahon igsoon, no? Naa mo na. Oh. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinagi sa iyang espiritu. Revelation nagikan sa Holy Ghost. Hallelujah. Ang espiritu nagsusit sa tanang mga butang bisan pa niyatong labing natago ng mga katuyuan sa Dios. Hallelujah. Kinsa man ko nga di makigrelasyon sa Holy Ghost. Hallelujah. Even the very secret of God, kabalo si Holy Ghost. Hallelujah. Walay lain assignment tungod sa huna-huna sa usa ka tawo gawas sa imong espiritu. Amen. Pero tanawa ang sunod, ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod sa huna-huna sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Makigrelasyon ta sa Holy Ghost. Amen. Because he know everything nga sikreto sa Ginoo. Tanang plano sa Ginoo because Holy Spirit mao ang innermost being sa Dios. Sa atoa pa ang kasing-kasing, dili ko nimo makita unsa ang sitwasyon sa kasing-kasing dili ka makabalo sa sitwasyon sa tulod. Ako rin nakabalo. So, ingana pud ang Holy Ghost.
siya ang nakabalot sa mga sikip. No, si Paul mismo niingon sa dring nga, Dusi, wala na to dawata ang espiritu nining kalibutan na, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron mahibawan ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. We receive the Spirit of God. Wow, hallelujah. Thank you, Lord. It means mga sekreto sa Ginoo, pwede na to. Pwede na to mangto. Pwede na to mahibawan. God will reveal his secret. Hallelujah. Mapadayag niya ang iyong mga sekreto through the Holy Ghost. Hallelujah. Sa 14. Tanaw sa 14. Tanaw sa 14. Sa 15 daw. NLT akong gamit. NLT, New Living Translation. Ang tawong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. Apan alang ni atong mga hamtong nasa ilang kinabuhing espirituhanon naghisgot akong kaalam. Hinoon dili kini ang kaalam nga iyan nining kalibutan na o sa mga nagmando nining kalibutan na nga mga lumalabay-labang. 7. Ang kaalam nga akong gitudlo mo ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao apan gipili niya alang sa atong himaya bisan sa wala pa himo ang kalibutan. The wisdom we speak of his the mystery of God. Mysterious nga mga butang diya sa kalangitan, dili na ma-reveal sa to without the Holy Ghost. Hallelujah. Living in the presence of God. Hallelujah. Very important. Hallelujah. No, so, let's move on. Mag-move on na ta diya. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Dirita sa 2 Corinthians 3:3. So kanig so because kanang gauna man jud ko nga magkinabuhi ta sa presensya sa Ginoo. Pero sa diha nga nata sa presensya sa Ginoo na pagsulti bigit sa Holy Ghost. Hallelujah because katong early pa ko presya digsoon. Makundem ko nga si Jesus resige na ko sultian. Sige ra ko speak ni Jesus, makundem ko kay how about the Holy Ghost, how about the Father. Basta diha nga siren nako, Father, Son and the Holy Ghost are one. That even Jesus gisaligan niya ang Holy Ghost na iyang isent diri sa kalibutan. Ang amahan mismo mipasalig na kini mo ang inyong bagong magtatabang. No, sa diha nga maabot siya, he will reveal the secret of God. Ug iya usab nga da sa kuanda sa nasay na mata sa John 14 na it is advantage. Mas sang advantage. Okay, mas makaayo kaninyo nga bihaan ko kamo kay kung dili mo abot kaninyo ang magtatabang nga mao ang Holy Ghost and the Holy Ghost mao ang magtudlo nato sa tibuok kamatuoran and he will sama pa sa ingon nga he put all things in our remembrance. So even bisan pag mag-study ko so without the Holy Ghost maligtar na ko sa tanan. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Thank you Jesus, no. 2 Corinthians 3:3, you show and make obvious that you are a letter from Christ delivered by us, not written with ink, but with the Spirit of the living God. Not on tablets of stone, but on tablets of human hearts. Not written with ink, but with the Spirit of the living God. Hallelujah. So, kinimpulong sa Ginoo, magtultol nato sa mga sikreto sa Dios. Mauni ang gate, mauni ang portal sa mga sikreto sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, God. Kanimpulong, very important guys, atong kinabuhi. Hallelujah. Na dili lamang nato taman nga basaon ang pulong apan ikinabuhi. Sama pa sa giingon nga we live what we preach. Atong ikinabuhi kung unsang atong ginawa. So kung ako di wala, kung ako mismo wala prayer life, dili ko makasulti niini. Dili ko confidence diri sa atubangan nga musulti. Kay kapalo mo kusang ko galingon kundin na kuda nga talk ra kag about prayer, pero ikaw may prayer. Hallelujah. Pero sa diha igsoon na sayran ako ang pagkabililhon sa pag-ampo. Hallelujah. Ang Dios mi padayag. Hallelujah. So ang Dios mi padayag. So kung unsa ta ka seryoso sa atong mga pag-ampo, ingana pud ka seryoso ang Dios ato ah. Kung unsa ta ka seryoso sa atong prayer life, nagaspend time batas sa Ginoo. Hallelujah. Nagaspend time batas sa Ginoo sa mga oras dili tong mga sobra-sobra na. Halilaki usahi igsoon na mga circumstances sa kinabuhi nga kinahanglan nato nga murao ka nang i-replace na ito ang time na ito sa Ginoo.
Pero dili pasabot nga religious na nga butang. Apan, ang akong ginabuhat igsoon, akong murabag ang oras ba ikaw may mumando nga mag-spend time na. Kaya kung akong tanaw ng mga circumstance nga dili o kampo, kay busy, kaayo ko, mabot na lang o kaadlaw, dili ko kampo. Hallelujah. So ang prayer igsoon, kinahanglan ma-develop sa atong kinabuhi. Prayer is a form of discipline. Purma siya sa disiplina. We discipline our flesh. Hallelujah. Through prayer. Hallelujah. I-disiplina na ko. Pero ako isang wala pa doon kay ko ka kung ano ng fasting. Pero inainayan po na ako. Kaya I know nga, kining fasting, no, kinig kay mo ang sa'yo pinapunin. Dili lang ni, dili ni mo'y, muranig mo'y mo patay sa ato mga lawas mo ng mga kinig. Hallelujah. So, prayer and fasting is very important. So, kung dili ta, murabaog, ibutang na to nga, kining prayer, bisan pa makaingon ka nga, wala pa mo kay ministry, wala pa man ko'y, wala mo ko'y ginabuhat sa Ginoo, wala publicly, wala pa yun. Pero gsoon, tug anang takas sa Tinoon, kanang prayer, ministry niya. Oh. Hallelujah! It is a ministry na to sa Dios. So it means makaplagan sa Dios nga kasaligan ka sa iyang ministry, kasaligan ka sa gawan. Hallelujah! Mo nag-iingon nga, ministry is the fruit of intimacy.